dili ang reliyon may nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, o aron sa pagtubo sa atong mga sala. Si Kristo Jesus lang ang dalan ng tao makasulod sa kingharian sa langit. Dili ang denominasyon, dili ang reliyon may makasulod sa kingharian sa langit. Dili ang denominasyon, dili ang reliyon ang dalan nga makasulod sa langit. Ang dalan nga ang tao makasulod sa langit, si Kristo Jesus. Dingon si Kristo Jesus, Juan 14:6, ako mo ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadto sa akong amahan kundi pinaagi lamang kanako. So pinaagi lang ni Kristo Jesus mga higala nga ang tao makasulod sa kingharian sa langit. Nga naman mga higala, kung si Kristo Jesus lang ang Diyos nga nagsakripisyo ngadto sa krus sa Kalbaryo, o dito iyang giula ang iyang dugo sa krus sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa atong mga sala, aron sa pagpasaylo sa atong mga sala, aron sa paghugas sa atong mga sala, o aron sa pagtubo sa atong mga sala. Namatay siya ginukulong o nabanhaw sa tuwa ka adlaw mga higala. Kaya ka na ang mayong balita sa kaluwasan niya ni Kristo Jesus. Busa, tuwari o gawata si Kristo Jesus, suod sa imong kasing-kasing o sa imong sinabuhi, kaya walay laing paagi nga ang tao makasunod sa gingharian sa langit mga higala. Tuod kay si Kristo Jesus lang ang atong dakong Diyos o nganluluwas. Mga higala, si Kristo na higog nga sa talang tao mga higala. Dito, pinaagi nga dito sa krus sa Kalbaryo, dito siya iyang padayag ang iyang gugpa ngadto mga higala. Kaya naginod niya sa Romans 5:8, but God commended His love toward us in that while we were yet sinners,